Cebu, Cebu, what is that magic in you? Once in your arms, Mr. Chum. Why people keep on coming for more? Paradise Island, they say. They can't explain the joy when they're here. It's really that magic in you. You beautiful island, Cebu, Cebu, Cebu. What is that magic in you? Just like your first love you had. Can't wait to see her again. It's such a love affair. You can shake it off your mind. Cebu, Cebu, you irresistible you. When they are about to leave from you, I miss your feeling, it's on the air. But when they pack the things to see you again, they say, what a day. Cebu, Cebu, what is that magic in you? Once in your arms, Mr. Chum. Why people keep on coming for more? Paradise Island, they say. They can explain the joy when they're here. The magic in you, beautiful you, irresistible you. See you again, they say, what a day. Cebu, Cebu, what is that magic in you? Just like your first love that you had. Can't wait to see her again. It's such a love affair. You can shake it off with your mind. Remain sing sweet moments. Cebu, Cebu will haunt you. Cebu, Cebu, you irresistible you. Remain a sing sweet moments. Cebu, Cebu will haunt you. Cebu, Cebu, you irresistible you. Marcelo Briones Fernan, nataw sa siyudad sa Cebu niadtong October 24, 1927. Sa iyang pagkabatanon, dailhang aktibong youth leader ug scholar. Pikuha og kursong abogasiya ug migraduar isip usa sa top 10 sa UP College of Law. Nakahuman sa iyang Master of Law sa Harvard University sa Amerika, kanhi Dean sa University of San Jose Recoletos College of Law, Chairman sa San Carlos University Board of Trustees, Secretary General sa Academy of American and International Law Alumni ug Integrated Bar of the Philippines, Presidente sa Philippine Society of International Law, Chairman sa National Committee of Asian Laws Association, President sa Fellows on Asian Foundation, Trustee sa Southwestern Legal Foundation sa Dallas, Texas. Gipasilungan usab isip Most Outstanding Law Practitioner sa Cebu City, Most Outstanding UP Alumnus sa UP Alumni Association,
Outstanding Filipino, Most Outstanding Alumnus sa Abiliana National High School. Ug gawas ng President Sergio Osmeña, si Marcelo Fernan mo'y Most Outstanding Cebuano Awardee. Delegado siya sa Constitutional Convention ug nahimong Assemblyman. Natudlong ika-19 nga Chief Justice sa Philippine Supreme Court, napiling senador ug nahimong Senate President niadtong 1995 hangtod 1999. Si Marcelo Fernan may panaw niadtong Hulyo 11, tuig 1999. Siya mo ay nag-inusarang Pilipinong nahimong panguo sa duha ka sanga sa pangagamhanan, ang Judicial ug Legislature. Isip Chief Justice ug Senate President Marcelo Fernan. Karmo sa Subo, Cebuano ni. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghita pa. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Miyerkules. Adlaw sa tong inahan sa kanunay panabang Oktubre 3, tuig 2018. Sama sa nandang mga higala mga hatod kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita usab kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Mukutlo usab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Pag-isgot-hisgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ninyo mga text messages nga panagat ng atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos, Rabakalog, sama sa nandan, kaubanatong atong partner, batag buntag, Konsihal Malu Uwano Inokando Tapar. Kons, may buntag. Maying buntag sa viewers sa Hello Cebu, maying buntag Pinoy. Atong gipabot ang atong weather report. Kagahapon, ang sabti, nabayuan kagahapon? Wano? Yes. Aliha bayuan kayo kagahapon? Pero murag marang-arang itong yun to, dili yung kay kusog. Niya, Kusog, uy. kusog di ay, in some parts. Yes. Ah, wow. Anyway, atong gustong hibawan karon ang atong weather report apan mas may tiling unahon nato kini atong mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Unahon namo ang Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, evacuees uneasy about Balili move. Super balita sa Sunstar. Sa Sunstar, super balita. Duha patay sa drug bust usa sikop sa San Roque, Talisay City. The Freeman. Sa The Freeman, good governance seal, Cebu falls short. Banat News sa The Freeman. Sa Banat News, nisuway og sukol sa mga pulis duha tipi sa buy-bust. Cebu Daily News. Sa Cebu Daily News, justice served. RTC sentences couple to a life in jail for using their 6 children in cybersex. Magpalihil sa victory in Cebu's first cyber porn case. Philippine Daily Inquirer. Sa Philippine Daily Inquirer, AFP Palace defer on Trillanes case. Ug sa The Philippine Star. Ug sa Philippine Star, AFP chief clears LP Trillanes in ouster plot. O kadto ang mga front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal.
Ato gipabot ang atuang pag-asa magtan apan paman maglista kontak sa pag-asa magtan. Ubalik kami karong taud-taud alang ni ana ug yun marusabang paghatod rin sa mga balita nga nahipo sa CCTN siyang 27 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi nagikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Nganong kasaligan man, Dok, ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang kanako, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan og kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max capsule matag adlaw to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule. Ang sinigugmang hugpong sa magmumugna og lilas Binisaya. Salidang kabahin sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kini makalingaw, makaguol, makadasig. Dala ang mga bilinhong pagtulunan alang sa tanan. Giawhag namo ang inyong suporta sa among kausa. Buhat ang salida. Apil sa sinigugma. that are seeking your face. This new generation, come on and celebrate the kingdom of our God. Yeah! Celebrate tonight. Hallelujah. Get ready. So one less time, kapag lumibog ang puso. Pictures come alive, you can dance right through. I'm stronger than identified. You really need a Cebuana. Ingatan ka. I don't want to. Bombay. Flying, birds on a star. He might got the biggest sky, so many can drop me one.
Lions Low Cebu, may buntag Pinoy ug ani anakin nga itong mga balita nga rahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Naguna sa itong mga balita karong buntaga, ihatag nga luna sa Kapitolyo alang sa relocation area sa mga nagpuyo palibot sa quarry site sa Tinaan, Naga City, way labot sa bahin sa Balili property. Uban sa pipila ka mga opisyal sa Kapitolyo, giduan ni Gobernador Hilario David III ang Balili property din katigom sa nila si Mayor Christine Chong. Ang kasayuran niya ni Astra Lugarta Heverola. Kining luna sa Old Philippine Railway nga direktang anaagawa sa Balili property nga moabot sa 2.1 ektarya. Mo'y idunar sa Kapitolyo sa siyudad sa Naga aron himuong relocation site. Ang maong luna dungan nga napalit sa Kapitolyo kauban ang Balili property ug titulado kini. Giklaro ni Gobernador Hilario David III nga wa kinilabot sa bahin sa propiedad nga giabunuhan sa niaging administrasyon ug mo'y subject karon sa usa ka kaso ngadto sa Sandigan Bayan. Hindi na magtuloy ba ng busman o mga humanitarian yun eh. Masugot gila na. Di man sa akatunin question katulungan. I don't foresee any plan yan. Sa karaang Riles, dunay giandam nga kapin sa 5,000 square meters ang Kapitolyo sa Balili property nga mahimong magamit kung kuwangon ang idunar nga luna. Si Mayor Christine Chong nagpasalamat sa lakang sa Kapitolyo, ilabi na kay moabot sa gibana-banang 350 ka mga pamilya ang makapahimo sa relocation site. Matod niya, sila katong mga anaa nagpuyo sa gihulagway nga critical o danger zone palibot sa quarry area sa Tinaan. Sigun sa mayor, gi-clear na sa Mines and Geosciences Bureau ang na-identify nga relocation site aron tukuran sa bag-ong mga kapuy-an sa mga apektadong residente. Gitugan ni Chong ang National Housing Authority magtukod og tagduha ka andana nga 32 square meter nga housing unit alang sa matag apektado nga pamilya. For the information of everybody, ang critical zone as recommended by DNR MGB National has already delineated the danger zone and critical zone, and the city government together with MGB Region 7 has already made and completed the geotagging of the critical zone, and ongoing karon ang markings and numbering of all structures located within the critical zone. Sa adlong Lunes, gitakdang tukiuna sa sesyon sa Hunta Provincial ang resolusyon paghatag og otoridad kang Gobernador Davide pagpirma sa Deed of Donation sa Luna. Samtang paabuton nga makatukod ang NHA ang kagamhanan sa Naga, inisyal lang nigahin og 25 milyones pesos nga makapatukod og 80 ka mga housing unit isip kabahin gihapon sa relocation site sa mga apektadong residente. Astra Lugarta Heverola, CCTN News. Subay sa maong balita, kabanay sa mga na-missing sa landslide sa Tinaan, Naga, padayong may tabang paggiya sa mga operator sa posibleng nahimutangan sa wapaigkita nga mga biktima. Giangkon sa mga residente nga dili mao ang pagkahanay sa mga balay base sa mapa nga gihatag sa mga rescuers sa unang adlaw, hinungdan sa ilang pagtabang sa pagpangita. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Diyaw na ang lugar kung asa naitabo ang trahedya. Apan sa among pagduaw sa Ground Zero, tulo ka mga amahan ang among naabdan. Silang tulo, pipila na kaadlaw sukad na hitabo ang trahedya, padayon nga nagbalik-balik kung asa nahimutang ang mga balay sa ilang mga anak nga nalubong patay sa landslide. Sigon nila nga nadismaya sila sa gihatag nga mapa sa rescue team sa unang mga adlaw. Tungod dili mao ang pagkahanay sa mga balay, hinungdan nga mitabang na sila sa pagpangita. Si Sulpicio Natad, duha na kasimana nga nagbalik-balik sa lugar nga nahitabuan tungod sa ilang dakong paglaom nga makit-an pa ang iyang anak. Apan sigo niya nga sa mga milabay nga adlaw ang iya na lang gilauman nga bisan bukog na lang sa iyang bugtong anak nga si James Natad ang iyang makita. Ito kalikayan kay anak man. Lagi ko sa dul karon. Ako naglaom gyud ko mga nakita siya gani diri man kuno tong dako sa maong operasyon diri. Ningon sila nga taman lang kuno sa Wibis. So nihangyo gyud ko niya nga sir kung mahimo bisan part lang sa bukog sa akong anak nga ako makita kaya para ma-plaster na siya ba. Dugang paniya nga nagtinabangay silang tulo sa iyang amigo sa pagpangita usab sa mga anak ug asawa. Lakip na ang uban pang kabanay niini nga hangtod karon wa pa makit-i. So nihangyo ko dugang paghigayon. So nga akong gihangyo nila nga buldoso na lang na maong area.
para makita gyud sila. Kay mao ra man gyapon bisag bako, makupog man gyapon sila, mabungkag naman sila. So papuldos na lang nako para makita ba sila. Bisag asa lang part sa lawas na makita. Sa pagkakaroon, moabot na sa 77 ang natala nga napatay, 16 ka mga parte sa lawas nga nangaputol na ang wa pa mailhi ug 8 usab ang padayon pang gipangita. Samtang bisan pa man mibakwit na ang tanan, si alias Vic nga trabahante sa Apo Cemex nagpabilin sa iyang panimay alang sa pagpakaon ug pag-atiman sa mga hayop nga nahabilin sa ilang balay. Sigo niya nga pila na siya kaadlaw nga nagsigig balik-balik usab sa ilang panimay aron nga balikan lang ang mga hayop. Maglawag lang ko sa akong manok, ting og iro. Pare, layo ra gyud kay itong area nga namatian. Pud ko kay balo naman. Ang bukid jud murag ni dagan jud paingon sa ubos. Katong dito sa ibabaw gyud ba ni dagan paingon sa ubos mo gito hinungdan. Pero wala gyud kanang giingon nila nga gikwari diha. Wala gitamnan na naamog mga kahoy. Gisunod man nagtanom sa Cemex. May makakinuon siya nga nagpadayon og kwari ang Apo Cemex pipila ka adlaw una miigo ang trahedya panmisay sa hinuon kini nga gitamnan na sa mga trabahante ang lugar ug mga kahoy nga maoy makapugong sa unsang trahedya. Malaumon hinuon si Vic nga bisan pa man wala malakip ang iyang balay sa natabunan sa yuta, makit-an na unta ang mga patayng lawas sa mga biktima nga padayong gipangita ilabi na sa mga pamilya niini nga nahabilin. RV Veloso, CCTN News. Dugang balita, kagabahanan sa dakbayan sa Mandaue, magkarawat og 12.3 milyones ka pesos nga balor sa proyekto gikan sa Department of Budget and Management kung DBM. Gilauman nga mapahumana sa syudad ang Mangrove Eco Park sa Barangay Paknaan nga napalangtawang makatabang sa problema sa baha ug kahugaw sa Butuanon River. Ang kasayuran ni Astor de Femery dumabok. Kunado na lang mga pag-uwano sa ang sapa sa Butuanon sa daling moawas ug baka resulta sa pagbaha sa pipila ka barangay sa syudad sa Mandaue. Ang grabing kahugaw usab niini ang usa sa gipangitaan og paagi nga malimpyo pagbalik. Hinungdan nga usa sa proyekto sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandaue ang Mangrove Eco Park, ang usa sa gitan-aw nga long-term solution. Gipasabot ni Architect Marlo Ocliasa, ang planning officer sa Mandaue City, nga ang pagatpatan diha sa Barangay Paknaan mausab ang baba sa sapa padung sa kadagatan. Sa ato ang comprehensive land plan, na-identify nato ang area at kanang i-develop na siya at Mangrove Eco Park. Aside na sa kuan po nato sa hopefully outfall sa Butuanon River. So dako kay siya og kanang katapang. Sa niaging semana lang, gisusi na sa kontraktor ang 17 hektaryang luna nga pagatpatan diha sa Barangay Paknaan nga nahimutang duol sa 6.5 hektaryang relocation site alang na sa pagsugod sa Phase 1 nga mao ang bamboo boardwalk nga gibudgetan na sa Mandaue City Government og 5 milyones pesos ug kasugdan na kini karong buwana. Ang 12.3 million pesos nga gikan sa DBM nga ihatag karong Nobyembre ang alang na sa Phase 2 kung sa kahingpitan na sa Mangrove Eco Park. Tinado na kini assembly area, viewing deck, watchtower, bird blind o uban pa. Highly urbanized na na kadaghan na mangrove. Ang maong proyekto ang usa sa ikapasigarbo sa dakbayan sa Mandaue nga kabahin sa ecotourism ug ang maong proyekto ang usa sa ipresentar sa Mandaue City Government alang na sa International River Summit nga himuon sa syudad sa Mandaue karong Nobyembre. Femery Dumabok, CCTN News. Sa laing bahin, hustisya mo isinggit sa nagbangutang kabanay ni Maylene Maymay Sinambong Alam. Ang Pinay nga gipatay si ang bana dito sa Sweden. Nagpakitabang na ang pamilya sa bayan Central Visayas, samtang probinsya sa Cebu, makig-alayon sa embahada sa Pilipinas sa Sweden aron mahibalik sa nasod ang patayng lawas sa biktima. Ang kasayuran ihatod ni Desiree Padilla. Alas 11:30 sa gabi nitong Setyembre 23, gipatay si Maylene Sinambong Alam, 28 anyos, sa iyang bana nga si Steve Aaron Blake Alam, sulod sa ilang panimay sa Kista, Stockholm, Sweden. Dali nga midangop ang kabanay sa biktima sa bayan Central Visayas aron maangkon ang hustisya sa kamatayon sa ilang anak. Sa usa sa mga mall dinhi sa syudad sa Cebu unang nagkakita ang duha hantod nga nagpakasal sa Kawit Medellin niadtong June 6, 2009 ug namiya padung sa Sweden.
Wa magdahom ang ilang maid of honor nga si Maria Febuhayan, 33 anyo sa gidangatan ni Maylin. Sanglit, pinangga kini ni Steve, bisan pa man sa ginagmay nga lalis. Giangkon hinuon ni Buhayan nga dunay higayon nga iyang nabantayan nga agresibog na himong bayolente si Steve. Pero lately, murug na nervyos si Steve, nawa siya pang murug lahi na siya nga agresibo na siya, kanang may pagka iyang manulti siya bayolentihon, and kanang murug arrogante na siya katong giapas na mo sa Bigfoot. Kay gi-inform ko sa usa sa among mga friend nga si Steve daw murug nabuang. Ang higsuon sa biktima nga si Angelo Sinambong Munado, 24 anyos miingon nga iya na lang nahibawan ang naitabo sa iyang maguwang pinaagi sa amiga niini human usab na balita dito sa Sweden. Moto daghan na kay mga kuan dito, mga post nga mga kuan bas about sa mga moto dito na kun istorya ka mama mauning gi sorry jud kayo kay karon na ni nako gi ipabaw si mo nga pati ako medyo una mismo nakabaluan na. Ug tungod sa hitabo mo hinungdan nga miduol ang pamilya sa bayan Central Visayas aron pangayoon ang hustisya sa kamatayon ni Maylin. Matud sa inahan sa biktima nga si Maria Sinambong Munado, 48 anyos, nga tinguha nilang mahibalik gilayon sa Cebu ang patayng lawas sa anak. Gitambagan usab ni Migrante Central Visayas Regional Coordinator Connie Regalado ang pamilya sa pagdangop sa Department of Foreign Affairs. Feel na ako nga kasakit kay nitawag ko man guna siya pagka-Domingo sa alas 2. Istorya na mo kadiyutra nya pag gabi na sa Domingo dili na siya sige na namo siya tawag ring na lang jud hantod pagka Lunes Martes sa gabi ida na mi kay baw. So karon nanay pag-usad pod sa behalf sa DFA nga nanagitawgan na sila sa lawyer. Ang ambassador tumawag na rin sa pamilya assuring the family na they will take care, walang problemahin, silang bahala, silang mag-asikaso paano makarating yung remains ni Maylin. So from that assurance, so doon po ang migrante doon mag-take off, paano mapabigyan. Samtang makigalayon usab ang Kapitolyo sa Embahada sa Pilipinas sa Sweden alang sa repatriation o pagpapauli sa patayng lawas ni Sinambong. Gipapangita na ni Vice Gobernador Agnes Magpale ang pamilya ni Sinambong aron mahibawan ang kinatimbuk-ang detalye sa kamatayon sa Cebuanon. Hinuon ang Department of Foreign Affairs una nang nipaniguro nga mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Sinambong. Ang iyang bana nga si Steve Aaron aalam ni angkon hinuon nga mo'y mipatay kang Sinambong. Desmay Padilla, CCTN News. Paukat ang mga balita nga naipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabang. Inyo katong nakita o nabati sa CCTN Channel 47 News or Channel 47 ug sa Radio DYHP. Kons kakuha og pag-asa nga report kaganina aniya din ninasuwat sa mga pamantalaan nga ang eastern section sa itong nasod magpadayon sa pag-eksperyensya uwan tungod sa bagyo nga Queenie, international name ni Kong Ray nga murag naanak ko sa Philippine Sea suma sa pag-asa kagahapon. Si Queenie na doon ay gikusgon nga hangin na 200 kilometers per hour doon sa tunga o gas kung unos nini nga moabot og 245 kilometros matagtak na kusog ni i-forecast nga mo kusog pa nining mosunod nga 24 oras ngadto sa 36 oras. Dili hinon kini wa kini paabutan nga Molan Falls sa bisan asang bahin sa nasod apan dia nga atong pag-asa magtan. Inastong linya ato ang ipadangat ato ang latest weather update. Gikan sa pag-asa magtan, Mr. Mayo Aguirre, good morning. Yes, good morning ato ni Malu, Sir Manny. Kini ang ato ang latest weather update para karong adlaw. Ang bagyo nga si Queenie nasigpatan base sa tanang available nga data nga na mahimutang sa gilayon nga 875 ka kilometro sila nga ang bahin sa Basco, Batanes. May coordinates nga 19.6 degrees north, 130.3 degrees east. Kasamtangang nagdala sa hangin nga moabot sa 200 ka kilometro matagtak na dol siyang sentro o pag-unos nga moabot sa 245 ka kilometro matagtak na. Kasamtangang nagairog paamihan ang kasadpan
sa gipaspason nga 20 ka kilometro matag Tacna. Ug subay niini sa adlawng Biyernes makagawas na sa tuang Philippine Area of Responsibility ug wala na kini kahigayunan pa nga maglandfall sa bisan asang dapit sa atuang nasod. Samtang para sa tuang forecast diri sa Metro Cebu lakip na ang dakbayan ug lalawigan sa Cebu, ingon man ang Central Visayas ug Eastern Visayas makasinati gihapon sa pagkamadag-umo na kalangitan ug adunay mga katag-katag na pag-ulan ingon pagpanugdog og kilat tungod sa trough or extension ining bagyo nga nagahabol diri karon sa Visayas area. Samtang Western Visayas makasinati sa mga panagsang pagkamapanganuron ngadto sa pagkamadag-umo na kalangitan ug adunay mga patak-patak na pag-ulan tungod sa localized nga thunderstorms. Kasarangan ngadto sa kusog nga paghuro sa hangin gikan sa kasadpan ngadto sa bagatang kasadpan mga nagapasulabi diri sa Central ug Western Visayas din kadagatan kasarangan ngadto sa pagkabaluron. Ang Eastern Visayas napaubos sa gale warning, particularly ang kadagatan sa Northern ug Eastern Samar. Ang kadagatan ini makasinati og mga pagbalud nga posibleng mabot sa 4.5 meters mao nga atong gibisuhan atong mga kaigsuonan nga likayan una ang paglawig sa mga kadagatan nga naisgutan tungod sa kapeligro ug sa kadagko sa balud. Samtang kainiton sa Metro Cebu nagasukod sa 25 ngadto sa 32 degrees sentigrado atong adlaw mosalop alas 5:34 sa hapon samtang kadagatan mohunas alas 11:49 karong buntag sa gimubuon nga 0.2 metro. Ug dinhi na lang kutob gikan sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST ni si Mio Aguirre ug may buntag. Tagang salamat Mr. Romeo Aguirre ug good morning ninyong tanan din ha sa Pag-asa Mactan. Okay, timing kayo. At tuta sa Naga usa unahon taning Naga. Kay naidaghang nagduda nga ang landslide nahimo tungod sa quarry sa Apple Land dito sa maong bukid. Apan di ay uban nga mga pagduda no. Samtang nagtubo kunis prosesa aliganga. Nakahibaw na siya og murag na anad na siya ng quarry sa cement firm diha mga 50 metros lang ikan sa bahay sa barangay Tinaan, Naga, Cebu. Ug gani tungod nining quarry daghan kay namuyo diha kay tingali ang uban ini nasa nagtrabaho sa sitio Sindulan, barangay Tinaan. Daan na nga naay Apo Cemex pero doon na napuntay tuy mga tao nagpuyo diha sa lugar. Akong lulo ug lula diha nagpuyo, ang akong tatay diha sab kuno nagpuyo, di man gani kuno diha man gani kuno nagtrabaho sa una. Apan ang akong na kuratan kon kay Environment Secretary Roy Simato nagduda na nga ang quarrying mo'y responsable sa pagdahili kon sa landslide amoy nakapatay og 77 ka mga tao. Nagduda siya nga mo'y nakaingon or nagduha-duha na siya nga mo'y nakaingon. Mauna unsa maning doubts, nagduda siya kung mao bagyo hinungdan. So meaning open siya to the possibility nga dili mo hinungdan. Yes. Sa news conference dito sa Manila nitong September 27, siya nagkanayon ang quarry site na ako nos dapit way ahead of the communities diin nagpuyo ang mga tao. Siya nagkanayon nga ang quarrying kuno dili direktamente nga maoy kapasanginlan sa mong trahedya. Atong balikon, he said quarrying could not be directly blamed for the tragedy. So when he says that, as the DENR secretary, you would assume no nga na siya gikuptan nga pagtuon, findings, investigasyon nga resulta aron makakonclude siya og ingon ana. Yeah, ang iyang mga tao sa MGB tingali ni hatag na kaniyang report nga ingon ini. Ang quarry site is at an isolated area but many moved in because of the workers until it became vulnerable to landslide. Ang mga tao nang niduol mo yung kasangilan. Ang quarry ko nung wapay tao ay disgrasya. Na naman ko ng mga tao nga doon dito, nagpuyo mo nang doon na disgrasya.
Si Mato nagkanayon nga ang quarrying activities sa Naga masuspenso gihapon, nagpadayon kini nga masuspenso hangtod nga ang team sa Mines and Geosciences Bureau released its assessment of the geohazard condition of the area. Wa pa di ay. Sinaga City Mayor Christine Chong nagkanayon nga samtang wa nila hulunga ang pagpangita sa ilang gingon nga sa English search and retrieval operations yet nagtanaw sila sa posibilidad nga ang nangawa mga tao apil na nining 16 ka mga pateng lawas nga ilang na-retrieve. Siya nagkanayon nga mo-reside sila ug mga lawa Huwebes or 2 weeks after the tragedy kung ilan na bang hulungon ng ilang retrieval operations ug gunya mupadayon na lang sila sa paglimpyo sa landslide area. So mo ni mga higala ang lagi ang tigpama dayon sa Apo Semco ay sa Apo Land si Chito Maniago representante sa ni siya pero mo na ni si tigpama bisugilon sa Cebu Daily News sa interview nga mupadayon sila pagpaki-coordinate sa mga government units aron ilang ipakita nga ang ilang operations magpadayon in good faith. We are not saying that our operation is a perfect one, but rest assured, we're doing our best to operate within the bounds of law. Muni, sa ato pa mga higala, mura og magka ginhawa na og luag ang apulan nini kay si Mato naman. Basis pa mahayag ni si Mato. Doon na naman yung mga pagduda siyang mura magdili yun. Mura pa hinuna, duda pa noon. If it were Gina Lopez, do you think it would sound the same? I think that would sound differently. Very different. Very different. Kay kanang yun yana, para kaniya, why illegal quarrying? Puro gina illegal tanan. Muna mga higala nga itong nahipos nga kasayuran. Unya, by the way, ang ako abad, doon na kinibang katuwag yung cybersex din unom gyud sa iyang mga anak iyang ipakita sa camera niya aron ipamaligya sa Cordoba ni unya nasintensyahan na no qualified trafficking and other cases pito ka tuig ni nga gi-hearing og kini sila gi-sintensyahan og life silot sa kamatayon sud sa prisuhan tungod sa paggamit silang unom ka mga anak sa cybersex. So di ako nung gibasa ang hukom wa kun tingog oy wa sa gipakitang emosyon ang managtiayon sa diyang gibasa nga to sa Regional Trial Court ang hukom nga nagtumbok nga sila sad-an sa kasong qualified trafficking ug uban pang mga kaso nga mo ini human sa 7 ka tuig nga paghusay sa ilahang kaso tungod sa muna gitawag og labing unang dokumentado nga cyber pornography nga kaso dinhi sa Sugbo. Ang ilang mga anak wa diha sa dihang mipakanaog og hukom ang korte apan pahibaw-on lang to sa desisyon ni Judge Ferdinand Rafanan sa RTC Branch 55 dinha sa Mandawi City kinsa nakakita gyud og overwhelming evidence dili lang igo nga ebidensya daghan kaayo nga ebidensya batok sa ginikanan sa unom. Ang duha gisentensyahan kining mapriso sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa qualified trafficking og 5 nga to sa 12 ka tuig nga pagkapriso tungod sa other acts of child abuse, life imprisonment ni for offering, transmitting, and broadcasting any form of cyber pornography. The couple was meted a penalty of 12 to 20 years behind bars. The cases for inducing a child to perform in the production of child porn and knowingly permitting one's child to participate in child pornography were dismissed by the court since the elements of the crimes were already present in the qualified trafficking case. Imanduan sab sila nga mubayad og 12.8 milyones pesos nga multa sa oras lang multa ni bligyam ganilang anak. Bligyam ganilang anak. Samtang kuno ang balaod ni ini i-identify man gyud unta na pwede man na ma-identify ang mga ginikanan pero tungod sa
fact nga ang ilang biktima ilaras ang anak, dili na lang sila panganlan para Kay mahibawaan man nga, nga ang ilang anak di ay mauni. para mapanalipdan ang identity anak. sa ilahang mga anak nga maoy ilaharas ang giunay og biktima sa maong Bita nagapangutana kung ano nganli nga salbahis pa rin yan. ilahang anak maapil. Maapil man dahil mahibawaan naman. Kanto di sila kuan mga anak man to anin to ha. Amo na mo di ni katarungan. I hope those children are also constantly being asked to meet with psychiatrists, no? Kay dili na lalim ang trauma for a parent to do that to you and the things na gipabuhat nila at the time of the commission of the crime. I think kanang grupo nila ni Vice Gov magpale kasi nga na kanang Women's Commission. I think i-undergo na yun ng mga bata na mura mag normal man ang yun Na ako noon ang mga bata sa pribado nga non-profit institution nga mo'y naghatag nila og kanang home for them. Ang mga maguwang, mga lalaki, nag-edad na nig 22 o 20, wala na ni karon sa sentro. Ang usa nagtrabaho na abroad sa cruise ship, samtang ang usa production operator sa usa ka industrial company. Yes, 7 years no? ago man. Oo. At the commission of the crime, I think there were around 15. Okay. Oo. Ang ikatulo sa pito ka mga anak graduating na karon sa Bachelor of Science in Social Work. I think this will be a kana siya mo yung frontliner na social work, no? I think this is very good. Ano? Yes. Nagsilbi sad kini babae man ni nagsilbi sab ning volunteer sa usasad ka grupo, no, nga nag-atiman sa mga bata. Ang ilang inahan mabdos pagkasikop, so nanganak rasad ni dito rasad sa Lapu-Lapu City Jail. Kung nag-iingon usahay, no? I'm very sorry to say this, but kini bang greed ba? Kining the love of money? Muni usahay makada. Over your kids? Money over kids? Sus, Ginoo. Sudlan no, demonyo na. Maita. Anyway, doon na di ADSWD card alang sa mga evacuees, mga bakwit sa Naga landslide. Isugda na sa Department of Social Welfare and Development 7 ang pag-encode in Disaster Assistance Family Access Card kung DAFAC sa internally displaced persons alang sa mga biktima sa landslide sa syudad sa Naga. Dako gamit ang DAFAC sa pag-monitor sa inabang alang sa IDPS kung alang sa internally displaced persons, no? Lakip sa impormasyon sa DAFAC ang tagsa nga pamilya ang biktima sa landslide kung asa kini sila nag-start karon sa evacuation center o itang paryente nga parimay. Katabang usab kini aron masubay ang serbisyo nga nahatag sa mga biktima gikan sa pagsugod sa kalamidad. Muna nakanindot ni na, no? Kanang murag kanang computerized na tanan. Kunya anak na lang card kita na sa mga serbisyo yung muna dawat and everything. So nindot ning nini. Okay, ato ning nabalita kaganina ang kining drug pusher nga iyong nanganting mo patay og pulis. Idlas nga drug pusher nga iyong nanganting mo patay og pulis ug uban sa Kagunsabo ang napatay human bisuko atol sa bypass operation sa sitio Sausawan, Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay natong Lunes gabi. Dugay naman din. Ang namatay mo sila si Eduardo Piloto alias Lantoy, hingkod nga panuigon, taga Barangay Tangke, o Errol Fernandez alias Errol, 22 anyos, taga sa Barangay San Isidro, Talisay. Samtang gipusasan ang ilang kauban na si Ronnie Fernandez alias Ronnie, 53 anyos, minyo, tagalipata lungsod sa Minglanilla. Si Superintendent Marlo Conag, Hepis Talisay City Police Office, mingon nga ilang gipanida ng grupo ni Piloto human gihatagan og impormasyon sa residente sa mga dapit. Atul sa transaksyon kay bypass man sila si Fernandez ug Lantoy mo'y ning tunol sa Cebu ngadto sa Pusur buyer na pulis. Apan nakabantay ang mga suspitsado nga pulis ang ilang gikaatubang mibunot kini silang armas, hinungdan nagiunhan sa pagpusil ug napatay. Nakuha sa posisyon kang piloto ang kalibre 45 nga armas, adunay 5 kabuhing bala, bebas money, ug ang 38 kalibre nga revolver nga adunay 5 kabuhing bala sa posisyon
ni Fernandez. O kini ang ingno nato lain na sa ni apil na sa ni statistics ngunya ang mga kaatbang ni Duterte mingon dahil extrajudicial killing. Okay. Tawan kay ni Cons kay sa ko ang ako naman ang gisgutan kining sa akong kolom kining extrajudicial killing baka tubang giingon ni Duterte nga unsa man nangawat pag ko bisag piso unsa may ilang mga issue nako ang akong sara mao ang extrajudicial killing tinagalog ni sulti ingon day mga kontra Duterte wala ni angkon na wala konbikto na ni International Criminal Court unya ingon sa ring uban nga mahimo na nang i-impeach ka ng presidente sila si Harry Roque nagkabuang sa palubag ang tipamabas presidente mingon siya oy ibabita kang presidente nga komedyante kay na bati nga pagkatubag para nako ang may pagkatubag ang kang presidential legal advisor nga si Salvador Panelo mingon Panelo di maguna siyang tal nga Tagalog muna nga ang iyang ipasabot adto nga ang mga kanunay nga ipasangil kaniya mo ang extrajudicial killing mo na ibuti yung pasabot whatever it is but samok-samok saba-saba tungod kay anong karami itong daginuton di maghapon o i-impeach ninyo wadili lang ka first base din sa House of Representatives kung galing ato sa International Criminal Court ningawan siya nga wa may jurisdiction over him kay wa man masuwat sa official gazette ang mao nga Rome Statute nya wa gani sa kon wa mapatik sa kanang newspaper of general circulation sa tapat dili epektibo ang mga balaod sa Pilipinas and so on and so forth concentrate ta kung saon pagsulbar ning atong mahal nga bugas ug ingon man sa na nagunang mga palaliton apan kang bato dili na mao ang iya silot kamatayon ang ayong balikon kadaog ka nito murag dili kaya na mo importante sa mga tao senador bas bato no ha senador o lagi mo na iyang gingon nga mo na iyang advocacy mo na iyang kung magpapili siya senador ipadayon ko niyang kining balaod nun nga silot sa kamatayon nitaglain muna nga guest speaker man siya sa second anniversary celebration sa Anti-Crime and Community Emergency Response Team kung assert nga gipahigayon na itong Domingo sa Hoops Dome sa Barangay Gunob sa Lapu-Lapu City. Yang gisaad nga magpabilin nga numero 1 niyang priority ang peace and order, law enforcement and safety and security. Di siya hanas sa gayon nga buligan sa gayonan. Okay na, peace and order lang. Ayaw na ng patay-patay na ng silots kamatayon. Di mo matanggal from me aking desire na to serve. Gustong-gusto ko na mag-serve doon sa Senado. Muna akong pinakaunang agenda, ha? Namingaw siya, nalupigan siya ron sa kanang publicity efforts ni Bongo. Unya, so Bongo gani, dili pa kaayo dool sa survey, layo. Oo. So dapat double time ni siya. So, layo rin ang imong advocacy. Ang mauna akong pinakaunang agenda tungod kadaghang akong kayong konbiktado nga mga foreigner, nga mga drug lord na akaron bilibid, di man sila mahadlugod, kaya di man sila patsyon. Murag dili kayo. Amot, ug imong ipaagi na ng death sentence o death penalty, well, naay gusto nga ibalik ang death penalty, pero makapadaog na nimo. Ug kana mura mo imong advocacy, mura na imong programa. I don't think so. Kanang peace and order, okay lang. Okay, patay ng usak ka 27 anyos nga lalaki human po sila siyang higala nga hubog. Malagi ni. Sa diyang iya kining gikomedyahan kagapon alas 11:25 sa buntag sa Black Tree, Barangay Suba sa Ciudad Subo. Ang biktima nga nakaangkon og samad pinusilan sa lawas mo Randik Lojera Manggilimutan, 27 anyos, taga Black 2 Missionary Street sa bang barangay. May pusil kaniya ang iyarosab nga higala nga giilang si Jerry Torrenueva Cabido, 18 anyos, taga Belgian Street. Nagkumidyahay ni sila kini manggungguan.
kini bang makainom na sa unsan lay katarungan. Siya unsan lay katarungan, maligas ka gamay. Wa na naabay uban nga danagan kayo dili ba kan tikom drug kwan. Ari ba isud sa ang kwan ang alcohol dili istiyan. Kanang ari ko ta diri sa kwan kons. Ang imong igagaw ng Sara Trillanes, Sara Trillanes. Ano naman nang gipapakasal nga. Minyo naman na daan. si Sara Duterte magigala. Katawanan mo gugayo. Kay si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, nagkanayon, yung tagaan Trillanes, og 121 milyones ka pesos. Nga iya magamit siya ang legal fees kung muraog siya sa kapin sa 835 milyones nga 658 Ultra Lotto jackpot sa Philippine Charity Stakes. Actually, ang iyang gipost siyang Instagram, iyang gipang subay na am siya picture kaniba na picture siya nga nagpalit siya loto. Iyang giingon 100 million kang shark iyang anak usa. 100 million kang stingray, 100 million kang stonefish. Sa iyan ang tulog anak. 100 million sa foundation to campaign the rights of a child to children and to prevent abuse. 40 million kang Jojo kuno kay ang iyang gibutang ha 40 million Jojo kay iya ko gipautang og 2,000 para dungag patad. Para dungag kuno sa iyang patad. 20 million kang Mike kay gipautang og 4 pesos para dungag sa patad. Pisa mo Mike? Yang mga friends, 30 million palito na ko retirement ni Nunog kay aron magyaya siya kay Ella. Ella is iyan ang motor nga iyang paborito. 150 million ang PSG nga. PSG 2 Eco 1 million per person. Pangpalit og big bike nila kay mag big bike man siya niya magsunod niya PSG bisag di siya ganahan sundan man siya. So iyan na lang kuno palitan og big bike kung makadaog siya loto. 18 million ang mga kauban sa balay, 1 million per person. 5 million balato sa tindira sa loto. 45 million balato sa tanan. Og 121 million donate nako sa legal fees ni Trillanes. Oh, di ba? Exacto yun. 825 tingin na pa rin. Kida mo na ng kida. Basta kay mo niyang giingon. Apil si Ella. Yang motor. Motor din na yung Ella din nga siya motor. Regression niya sa Sarah. Okay. Kagabi, nakakita ko sa footage niya itong Senate investigation sa ni AFP Chief of Staff, General Carlito Galvez. Pangutana si Trillanes kung niya, doon ay labot ang magdalo niya ng Red October. Kay mga dokumento, nagpakita ang magdalo, appeal na ng Red Sao October. man ron, nagsungag naman ho na ilang mga detalye. Ningon Galvez, Sino? wa. Sino man ron ang atong tuhuan na nilang duha? Ang Liberal Party, appeal. Wa. Ang Malacanang ningon, appeal. Mga magbabalaod nga oposisyon, apil. Wa. Muna pamahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Carlito Galvez Jr. Basig di na nun ni magdugay noon sa iyang siyang posisyon. Iyang gi-clear man kagahapon ang mga opposition lawmakers sa ilahang gitumbok ang kalambigitan sa mga plano nga pagpalagpot sa katungdanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Malacanang may insister hinoon nga si Senador Antonio Trillanes IV kabahin sa plano nga gitawag og Red October, with presidential spokesperson Harry Roque Jr. saying wala kunoy inconsistency, double negative man no inconsistency in Duterte's claim that the senator is conniving with the Communist Party. No inconsistency in Duterte's claim that the senator is conniving with the Communist Party of the Philippines and the former ruling party, the Liberal Party, to destabilize the current administration. Apan, matod ni Galvez, walay kasayuran nga magdugtong o magsumpay sa LP ug sa Magdalo. Apil gud ang kang katoy mong bisita diri Magdalo party list. Diin si Senador Francis Pangilinan ug Senador Antonio Trillanes IV kabahin usab
respectively. Wala kunoy impormasyon nga nagdawit nila, nagsumpay nila ngadto sa CPP. Kinsa maoy na sakpan nga matud pa nag-architect o nagmugna, nagplano sa pagpalagpot kang Presidente Duterte. Matud ni Galvez, atul sabyud ni sa hearing sa Senate Committee on Finance on the proposed budget of the Department of National Defense, DND, ingon siya, basically, this is a sinister plot of the CPP and PA. Kung makikita po natin talaga, they would like to have a coalition with the opposition. That's why our intention is really to protect yung ating legitimate opposition. Ingon si Trillanes, but based, sir, on intel report, sir, while the CPP would like to forge a coalition, nakipag-coalition po ba kami, sir? Ingon si Galvez, no, sir. Wale. I'm glad, sir. Ingon si Trillanes, at least, maliwanag yun. Kasi talagang hindi namin gagawin yun. For as long as they are killing our soldiers, talagang magiging tubig at langis ito. Hindi talagang paghaluin ito. Si Pangilinan, na mo'y LP President ni Ingon nga, they will never betray the government and the people by joining such plot. We swore an oath to uphold and defend this Constitution and any unconstitutional act we will not be party to and we will oppose. Apan, sa laing bahin, sa kabilang banda, doon sa Malacanang, si Roque niingon nga ang verbal remarks ni Trillanes nagpamatuod nga ang magbabalaod usag yun ni adtong mga nagplano pagpalagpot sa presidente. Sa pamahayag ni Roque sa press conference kagahapon usab niingon siya, we are convinced that some members of the LP Party, Liberal Party, are in collusion with the CPP and PA. Now, Trillanes has made no secret that he wants to oust President Duterte, and I think his language speaks for itself. He has repeatedly called for the ouster of the president, so there is no inconsistency. He has actually verbalized time and again that he, Duterte, should step down. He should be removed from office. He should be sent to jail. There's absolutely no inconsistency. Sought for comment on the contradicting remarks between Duterte and Galvez, Roque said there was a valid intelligence information to prove the supposed collusion among the communists, some LP members, and Trillanes. Naingon siya, we're only basing it from the statements made by Trillanes himself. No one will admit that, but there is information in this regard. And as far as we are concerned, we are considering all these information as valid information and we are ready to face them. Roque nevertheless reiterated that the government is not considering the ouster plot as a viable threat, stressing that Duterte still enjoys solid support from the public. In the first place, we are firmly in control. Hindi po nila magagawa itong mga senaryo na ito. As I said, magplano sila ng lahat ng gusto nilang plano. The president remains supported by the people. You know, kini biyang testimony ni Galvez, doon na gamay nga pagduda ba? For example, kumana itong ingon ni Senator Francis Pangilinan, LP President, nga kung di mi sugot na ang Liberal Party mo apil-apil ining pagpatangtang sa presidente gikan Malacanang because that's an unconstitutional act. Kung galing doon na mibawan, amo ni silang tangtangon gikan sa partido. Okay. Unya, si Trillanes po ningon, let me assure you, if there is recruitment in the military, is not coming from the Magdalo. Kung doon ako ng recruitment sa militar, dili ko nung nagikan sa Magdalo. Muna gisulti ni Trillanes kanto ni General Galvez. Abi ni mo sa tubag ng Galvez, awa siya matubag, wa siya categorical answer. Ingon siya, mag-request na niya kong executive session with the senators on the matter. Why? Because he doesn't want to say the information nga doon ay kalabutan ng Magdalo in public. He wants an executive session. Nga nung mo siya magtinood na, wa may labot ang Magdalo. Dili siya makahatag og categorical answer kung doon na ba Magdalo nga apil. Tingon siya nga so posible nga nahadlok executive posible section. Nga nahadlok siya kay na Australianes didto mo inangutanan niya. Yes, ingon niya na maingon nato nga murag nagpanagana senador niya tingalig
Suri-suro na sa ang ilang information gathering or kanang ilang nakuha ng intelligence gathering, no? Pero doon na sa ginigawas gihapon na no sa national papers niingon ang AFP matud pa sa sayong bahay naka-discover ni ining gitawag og ouster plot no plano pagpalagpot kang Duterte nga matud pa giplano sa gitawag nila koalisyon nga gi-compose sa mga sektor nga gipanguluhan nila ni leftist leaders Ray Casambre ug Saturo Ocampo. Now si Galvez niingon nga ang koalisyon naghimo kinag economic sabotage diin ang mga sakop sa NPA ang nanood o infiltrate sa labor organization sa nagkalain-laing kompanya ug nag-awhag kanila sa pagpahigayon og mga lihok protesta tungod sa kaywa sila nakadawat og tukma o sakto nga sweldo. Later on, mauni matud pa ang expected nga mo paingon na sa pagkasira sa mga kompanya nga ilhang nasudlan. Atol sa hearing kagahapon, si Galvez niingon ang ouster plot nagtinguha sa pagpugos kang Duterte sa pagdeklarar og martial law sa tibuok nasod. Matud pa kay gi-recall no nga ang Mindanao under martial law man sa pagkahangtod karon. Sukad niya atong nahimo ang pagpangatake sa ISIS-inspired mounted group sa Marawi. Mato di Galvez kagahapon, ang nakikita namin is the president is being dragged. Yung being dragged, murag na mapugos, no? To declare martial law nationwide. Most probably a revolutionary government. Si DND Secretary Delphine Lorenzana, kinsa naasa dito sa hearing niingon, kinigitawag nila koalisyon mo'y mumugna og kagubot sama sa Plaza Miranda aron mapugos si Duterte sa pagdeklarar og martial law. And then, if the president declares martial law, can he be ousted from office? Mas ligo na hinoon. Ibong bitaw ko, there are no inconsistencies according to the palace but nagkadugay murag nagkayagaw na manoon ni ilahang kwan. But I will not discount the possibility, because it's normal for any opposition na murag not all opposition though na ay uban nga mga naa sa opposition nga murag gustong yung kayong tangos Duterte, no? So kinitingali sila but not the group, so maybe individually. The individual members siguro dili sad tanan, dili sad mo ibaruganan sa maong grupo. Pero kining leftist, kining Communist Party, ila na gyud na. Ila na gyud na. Nangita lang sila unta og way nga maka-alyansa. Mo nang tawag lang na coalition. So para nako na every president is facing that. That's no news. Ubalik ta karong taon cons, maring pipila ka pa hinumdum. Please stand by. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Isip o sa kadoktor, kay bawgid ko nga ang ligong resistensya maoy mo sa gang nga dili kita mataptan og balatian mugna sa kagaw. K-Max Capsule, to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Dakong tabang ang pag-inom og usa ngadto sa tulo ka kapsula maoy mo sa gang nga dili kita mataptan og balatian mugna sa kagaw. K-Max Capsule, to the max gyud ang epekto. K-Max Capsule.
problema nimo? Ang pinakagkaroon pa ako sa lalaki. Ikaw unta ang magsuporta na mo. Baka nakauyon ako. Layas! Iwan ka kinahangla! Layas! Sa akong buhaton. PRO7 Action Files. Mga panghitabog naglambikit sa katawan. Ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7. Nakakakuling panayong isuway. Hatagan ng katinawan. Pinaagid ng maong tulumanon. PRO7 Action Files. Anong ganinyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN. PRO7 Action Files. Nakatambos na bagong assign lang dito? Okay ka lang? Hashtag lingaw sa programa malingaw. Hashtag lingaw, kitang tanan mahungiyaw. Kauban ng friends, pawala sa stress. Mga kahashi mag-hashtag lingaw. Hashtag lingaw. Mga tawa sa pagkatawa, manayaw, kita aron malingaw. Mga hugot nga makapahimuot, programang makawala sa problema. Hashtag lingaw sa programa malingaw. Hashtag lingaw, kitang tanan mahungiyaw. Kauban ng friends, pawala sa stress. Mga kahashi mag-hashtag lingaw. Hashtag lingaw. Hashtag lingaw. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ryan Hello Cebu, maing buntag Pinoy. Abot di ba ka mahiubos ang Malacanang nini o si Presidente Rodrigo Duterte yun? Iningon iyang tinudlo nga AFP Chief of Staff kay gawas niya itong ingon siya nga way labot ang Magdalo, ingon sa Liberal Party wa makig-coalish with the left sa paghimo nining Red October karong bag-o asa mo gihapon pamahayag ningon siya nga si Antonio Trillanes mi-apply gyud kuno og amnesty apan ang ubang mga dokumento kabahin nining ang application na wa tungod sa lang mga lapses kuno. Sumaan ni Armed Forces of the Philippines Chief General Carlito Galvez nga iyang giingon nga si Lieutenant Colonel Josefa Berbigal kanhi head sa Secretariat sa Amnesty Committee mi-issue nag-sworn statement attesting na si Trillanes ni-apply gyud og amnesty ug ang senator personally submitted the application form to her. Gihatag yun niya ang application form ni Trillanes nga kang Berbigal. Tingalig doon ako nilapses. The amnesty documents were not handed back to the JI, which is basically the repository of all the documents, along with the Office of the Adjutant General, suma ni Galvez. Siya nagkanayon, the case might be similar to the promotion process of officers who were not all documents, the document the AFP sent to the Department of National Defense are returned. Siya naman ni Paluyo nini, siya naman nga tarungan nini, nga tingali ko
dunay sayop tingali kuno ang dokumento nga gihatag ni Trillanes ngadto kang Lieutenant Colonel Josefa Berbigal kani head sa secretariat sa Amnesty Committee tingali wa kuno ihatag og balik ngadto sa JI personnel man nga mao'y repository nga mamutago sa tanang mga dokumento kauban sa Office of the Adjutant General sama kuno ni sa ubang mga promotions sa ubang mga militar nga ang mga dokumento nga gipada didto sa Department of National Defense wa kuno mabalik. Si Galvez mi tubag sa pangutanan ni Trillanes. Regarding my amnesty application, do you know the truth? I want to know, did I apply for amnesty as far as your investigation is concerned? May tungkol sa akong aplikasyon sa amnesty. Kay bahaw kas tinuod. Gusto kong mahibaw. Gikan kanimo. Ni-apply kong amnesty? Suma sa imo ang nahipos ng investigasyon o wa? Iyang ipangutana si Defense Secretary Delphine Lorenzana o si Galvez. Si Lorenzana, ang DND, ang Department of National Defense Secretary ningon nga dili siya wa siya sa posisyon sa pagtubag ni maong pangutana. Kay ang maong proseso nahitabo sa previous administration. Apan miyon siya nga si Solicitor General Jose Calida mitawag kaniya nitong Agosto 16 nga nangayo siyang panabang sa mahitungod din ng security documents related to the amnesty granted to Trillanes ug sa uban nga mga sundao. Iya usab nga gipahibawan si Calida misuwat ngadto sa AFP General Headquarters nga nangayo sa ubang records kabahin sa amnesty process diin ang officer sa Deputy Chief of Staff for Personnel, JI, mi-issue certification nga ang application ni Trillanes di makitaan. Sa ato pa, di tinuod to pasangil Trillanes nga diha na ni Calida, gihatag ni Calida ang maong application form ni Trillanes, gunya nawa. Disuwat Dennis Calida nga tos Deputy Chief of Staff for Personnel kay nangayo siya og hinabang kalabot nining amnesty records ug mitubag kining mao nga Deputy Chief of Staff for Personnel nga ang certification nga ang application ni Trillanes di wa makita, di hikitan. Si Lorenzana nagkanayon nga ang DND tried to reach out to members of the Amnesty Commission na mo mi-review sa application apan wa pa kini mutubag. Ang resolution of the question on whether Trillanes applied for amnesty crucial kini. Tungod kay wa kini iyang application form mo kani gibasihan ni Presidente Duterte sa pag-issue sa Proclamation 572 nga nag-revoke sa amnesty nga gihatag ngadto kaniya ni Presidente Aquino niadtong tuig 2011. O si Trillanes ng kanayon na sigurado siya nga si Calvez mahimog internal investigation in the matter ug maunang nangayo siya og resulta sa mga investigasyon. Si Senator Panfilo Lacson nga mo'y nag-preside sa maong hearing may pasidaan kan Trillanes sa iyang mga question since the proceeding was a budget hearing. Na-appeal naman ko nini ang budget hearing man ni balising naman igmayo. Si Lacson nagkanayon nga dunay lain nga mga venue nini ang sa Senado in si Trillanes makahimo nga ma-raise nini mong issues og yan ang pagkahapon mi deliver og privilege speech si Trillanes nga iyang gi atake si Calida tungod kay gamit iyang posisyon aron ang iyang family-owned security agency makakuha sa mga kontrata sa kalalain nga security agencies. Karon ang Malacañang may tungod din yung question nga ningon si Galvez nga ni-apply si Trillanes. Ningon ang Malacañang pinagi kang presidential spokesman Harry Roque. Siya may apply for amnesty? Question mark. Well, dunay visual nga may apply siya for amnesty pero ang question mao
hain man ang form. It all boils down to where is the form. And the form is all important because the form contains the admission of guilt, which is sine qua non requirement for grant of amnesty. Ang forma, mga higala, mao'y gustong makita sa Malacañang. Kahit dito sa forma, naaday dito, kung miangkon ba si Trillanes nga guilty siya nitong rebellion o kudita na sumbong bato kanila. Ang gi-confirm lang nga doon na siya litrato na ay photo opportunity nga iyang nakuha. We are sure of that. But kung iya bang gisumiter ang dokumento, labi na gyud ang pag-angko niya sa iyahang salaod, ubos sa balaod, so siguro sa gibutan sa balaod, there is no such thing. So we applied the presumption of regularity. He did not file. Hindi karon mga igala. Well, sa diha nga gipahinumduman, ang military is the custodian of Trillanes' amnesty document. Mitubag si Rocky. Ideally, that is why his own copy of the received is important. His own received copy of the application is important because if the copy on the file cannot be found, then the best evidence to prove that in fact it was filed would have been his duly received copy. Mura gina, ang copy rin yung ganawa, mga higala. So, karon ra ba na pisa 5 matingali, mura og dunggon sa Regional Trial Court sa Makati City Regional Trial Court, Branch 148, ubos kang Andres Soriano ang kaso nga kudeta. So, waman siyang issue og warrant of arrest dili pareha kang Judge Alameda sa Branch 150. So, ana nato ni mabawi kining tanan mga higala. Cons? Artas mga mensahe. Good morning, Sir Manny ug Mamalu. Palihog mig adjust sa sound, hinay kaayo sa tagbilaran ni salamat. Palihog lang ta sa ato ang TOC ha kung okay ba kay hinay kuno kaayo basig di sila kadungog. Good morning, ma'am ug sir, kaning pagtaas sa crude ug gasolina wa gyud ni mabantay nga hapit na mo sa 60 unya ang minimum sa plitihan 7 ra gihapon, mahal na kaayo. Unsaon naman lang namong mga driver. Mao na. Sige lagsaka. Daghan mang naglandslide nga lugar nga walay nagkwari. Sa Dalaget, sa Ayala Land, unahan sa Marco Polo, sa Gihulngan, etc. naglandslide bisag walay kwari. The reason is the type of soil. Added with rainwater, landslide ang resulta. From Dennis Furberry. Sir, ako nilang gitingog og basa imong message kay 3 different messages unya related naman. Unya nagsunod naman sa ninimog send mga differential lag 1 minute kapin. So, tingbo na lang ubasa since it also comes from the same number. Mismo ang General ni Duterte ang niangkon nga ni-apply sa Trillanes og amnesty. Pero ang palasyo nangita jud sa application. Unsaon pagkita nga ilang manggitaguan? I am not against the Duterte, but I just want the truth. Usa diri reklamo sa hepe kuno sa pulis sa usa ka lugar dinhi sa Rion 7. Kung maingon kag abusado, palihog na lang kog specify kay para ato ning i-forward sa mga hintungdan. So, unsang klase nga abuso giunsa man para naay sakto nga detalye. For me di nako tuuhan anang Roque kaysa sige siya pang daot ni Duterte. Nya karon gitagaan siya posisyon tanan sulti ni Duterte sakto na ang balimbing kailanman di na kasaligan. Yeah. Inumdum ko ani. Yeah. In fact, there was a time that Roque was called ballerina because he is doing a pirouette. Kanabang nisayaw nga nagtuyok kay kuan ko no. In 2016, he was very vocal against the extrajudicial killings. He was very defensive about our jurisdiction over the Spratlys. And then when he became the spokesperson, doon na to siya pamahayag nga magipangutan na siya sa reporters bang, you have been very much known for defending human rights, for international, kanabang in that scene, and then defending the jurisdiction of the country in terms of the Spratlys. Kay namgid na sila himo nga bill, ang iyahang law office was also responsible for filing the first ever petition katong in terms of human rights in favor of one victim of extrajudicial killings. But paglingkod ko niya as spokesperson, nausab na siya. So, ningon siya nga,
I have no opinion on that matter. Kay murag na ayang siya ba, I speak kung to nakitaan, di pangita na ako pagkita na ko ang message. Ningon siya, February 4 this year, ningon siya, I speak for the President now. In this capacity, I have no personal opinions. Kato personal opinion to nila ba? Before 2016, in August 7, 2016, iyang pamahayag quote ni Roque, ningon siya, President Duterte promises to uplift the conditions of the common tao, but he has also launched a bloody drug war where the dead bodies piling up are mostly those of the same poor throng to whom he had promised economic and social salvation. November 6, 2017, a year after, ingon siya, let us not underestimate the success of the president in the war against drugs. In fact, other countries now look to us as a model. It's been hugely successful. I think the communities are safer and our young people are better protected against drugs. Muna, nakabasa mo ko siyang giingon. Ako na yung research si Roque. And it's true, naagi yung mga kuan. But I do remember him, he was very vocal about protecting our katungod diha sa against China unya diha sa Spratlys, and then nausab na. Ingon siya February po this year. So there will come a time that when China's might has ceased, when we will have to thank them for those islands. Magpasalamat kuno ta sa China kay iayo nila ang isla. Abot ko na ang panahon nga magpasalamat ta sa China kay inig abot ko na ang panahon na kato ko ng mga isla artificial katong gipanghimo sa China ato na if we can ask China to leave. Ingon siya. But in 2015 he said ang China ni abot na sa mga dili legal nga mga pamaagi puwersa sa pagpalambo sa ilang mga pagpangangko ni anang mga West Philippine Sea. So in this day and age manggod of magtakdo na imong mga pamahayag, even when you tweet or even when you post and then you delete it, there is no such thing as absolute deleting kuno online. Magawa mo siya nga only fools don't change their mind and I am not. Binakog only fools rush in. Okay. May tungkol niya itong mga quarrying. Doon ako rin mga bukid nga bisag wa quarry landslide prone yun. Yes, tinuod na. Pero mas grabe yun doon na quarry. Contributing factor. You know, di mong good na nimo malikayan bisag unsa pa. Whatever is your reason, whatever is the purpose for those statements ba, dili gyud na nimo tuis sa huna-huna sa mga tao nga nakatampo gyud siya. Kay imo mo gunang gihilabtan dihang yuta mo usad nang ang mga tao mag-expect karon biyon saom na nimo mapakalawat gid na nimo sa mga namatyan nga dili gyud ang quarry mo nakaingon ana ang yuta ni lihok gitayhop sa hangin na sabutan sa uwan ang yuta ra gito kabubuton gito sa yuta. But of course it's true nga nagi mga lugar dinhi sa tibuok nasod landslide prone yun. Lang bisag walay quarry so how much more malihok og imong balihon og imong panyalusupohon moingon ka lihok ngay nang yuta nga way nagkwari ka na pabakang inyong sigyag kob din ha, di ba? Lihok yan ang humba, lata. Basta lata. og di po kahit tantong pagkalata mulihok sad basta ngagos iring. Humba man tapad doon Okay. Aron ko no malikayaning kanang duguon nga landslide. Samans na itabo dito sa Tinahanaga. Ipamonitor sa ang Cebu City Government nangayagpanabang sa MGB7 sa pag-investigate sa report sa mga illegal quarrying activities sa mountain barangays. Naana diha. Kanang uban lagi diha ingon nga site developments lang pero naagit na. Moni si Cebu City Environment and Natural Resources Office Chief Maria Nida Cabrera kanayon nga dili la libkaso ng suspension sa tanang quarrying activities sa syudad until after the inspection has concluded. So, kinahanglan, no? Kinahanglan nga ang Sisendro sa mo coordinate with other barangays karon sa pag-check kung ang illegal quarrying gihimo ba sa mong dapit. Aside from Barangay Pulang Bato, ang MGB nakakita og 18 ka mga barangays kabukiran dinhi sa Cebu City nga susceptible usab sa landslides. Asa man ni? Barangay Adlaon, Banilad,
Buhisan, Budlaan, Busay, Guadalupe, Guba, Lahug, Lusaran, Malubog, Pamutan, Paril, Pungol, Sibugay, sa Pangdako, Sirao, Tagbao, Tap-Tap, ug Tuong. Most of those places, kung wa man gani mga bukid or pangpang, dunay mga sapa. Yes. Unya, expected ba na nga ang tubig mo itagyud na og agianan. So kining quarry mga higala, dako mong guning negosyo, dako ning kwarta tungod kay mo man gamiton nga kuan filling material sa mag-reclaim o di ba magmasa og semento para himo building. Dako sad ni actually kanang anisay lang ba ang kinisang quarrying good kining mga output sa mga minahan ug mga inaani nga mga kompanya dako nig matampo sa national budget. Yes, Kinahanglan sila ihatag nga share sa yes, mo na akong giingon sa kanadto nga pangtagsirhan, for example kanang Cemex kanang diyang sa planta sa semento des Naga. Could you imagine pila ka bukong mawadag trabaho? Daghan sad mawadag trabaho. Mo ka apekto sad sa pagsaka sa presyo sa construction materials. Oo. Doon ay inflationary effect unya muminus po ang income sa Naga City, in particular in the province in general. Mauna manghigala. Well, speaking of the province, I would like to congratulate Angelis de la Torre Orong, mauna karon ang officer in charge sa Cebu Provincial Government Information Office. Si Orong, pag-editor na ko sa Freeman before, she was one of our reporters and then she later became copy-ed. Karon siya na ang PIO. Congratulations, AJ. I don't know kung kinsa ang gipulihan. Kaya kung hinong gumaganto, si Ethel man to na sera. Daghan na napuli after Ma'am Ethel. Okay. Congratulations, AJ. Unya, dasig. It's going to be a very busy coming months for you kay padung na pinili ay. Yes. Para tayo panahon kon. Ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong, ani ang pulong ug kinabuhi. Ngayon, ang pag-umol sa kiniyas kabataan, anak gayon magsugod sa iyang panimay. Busa ang ginikanan dako kayo og katungdanan ngadto sa ilang mga anak. Aron kini dili masaag sa hiwi nga dalan. Sa Mateo 10:34 nagihon, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang gidala ko o dili espada. Busa kinanglan nga ampihan nato ang atong matag pamilya. Sa Mateo 10:35 mingon pagayod ang labing mangilad nga kaaway sa tao mura ang iyang mga sayop sa iyang kaulingong panimay. Busa mga igsoon, ayaw hatagi o kahigayunan ang kaaway aron makalihok diha sa atong pamilya. Kay sa ato unyang intensyon nga mualagad sa Ginoo, mahimpuak ang atong pamilya sa kadautan. Kinanglan nga kamao kitang bahig sa atong oras. Doon na kita oras sa atong pamilya, oras sa panginabuhi, ug oras pag-alagad sa Ginoo. Kay ug dili mayong pagkabalanse kining butanga, natural nga kasamok kayo ang may tabo. O delikado nga mao kini ang gamiton sa kaaway aron mabungkag ang atong pamilya. May igsoon mo kini ang pulong nga maghatag kanato giya sa atong kinabuhi. Mag-ambot kita. Langitong Amahan, salamat sa imong pagpahinumdum kanamo dinhi sa kaminungdanon nga butang. Itahan namo kanimo ang among pamilya, ang among oras ug ang tanan namong gibuhaton. Aron imo kining ayohon sa pagpahigayon sa husto. Amen. Sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalang ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Namichua mo nagtapos ni atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI, K-MAX, Philippine Airlines ug IPI. Thank you very much, Archbishop Jose Palma, Nanay Dayan, and Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat.
Sa itong mga kaubanan sa TOC, si Robert, Miss Inday, Miss Joanne, Sir Cleofer sa newsroom, Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce, ug sa Studio 2 si Ferdy. At ang itong mga balita karong udto sa mga balita sa alas 12, humani ni ito Santos nga misa nga manukad sa CCTN Holy Family Oratory. Unyang hapon, 3:30, ang programang PRO7 Action Files. So karong alas 5 usab sa hapon itong mga balita sa Sayri 47. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Osmani de los Santos Rabacal. Hello Cebu, maing buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsuntaan kahayag nga nagsulit sa matuod nga dagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Kumikilig!